Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon niya kita ni misa novena alang sa mga kalag. Atong gihalad kini alang sa mga igsoon atong mihalina ini kinabuhia. Aron mahimo kitang andam pagsaulog niini, maghinulsolo na kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot. Sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ng atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Ginoo, kaloy ikami. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios. Ligo na nga mong pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himo ang buhaton uta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing. Ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios sangtud sa kahangtuhuran. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Sa samang pagkaagi, sa atong pagkahuyang, tabangan kita sa Espiritu, kay wala kita masayod unsaon nato pag-ampo. Ang Espiritu mismo mga liupo sa Dios alang kanato. Uban sa mga pag-agulo nga dili ikasaysay. Ug ang Dios nga nasayod sa kasing-kasing sa tao, nasayod unsay gihunahuna sa Espiritu. Kay ang Espiritu mga liupo sa Dios alang sa iyang katawhan sumala sa iyang kabubuton. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios katong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niya ang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ginoo, sa tanan kong paglaom, anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Ginoo, sa tanan kong paglaom, ana sa imong mahigugmaong kaluoy. Tanawa tubaga ako, o Ginoo Dios ko. Tagaig kahayag ang akong mga mata, aron dili ako matulog diha sa kamatayon. Ayaw paing na ang akong kaaway, tingali unyag malipay ang akong kaaway sa akong kapakyas. Ginoo, sa tanan kong paglaom, ana sa imong mahigugmaong kaluoy. Bisan nagsalig ako sa imong kaluoy, palipaya ang akong kasing-kasing diha sa imong kaluwasan. Pawit ako mahitungod sa Ginoo, maayo siya kanako. Ginoo, sa tanan kong paglaom, anaa sa imong mahigugmaong kaluoy. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Manawsab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ni kao, Ginoo. Human niini miadto si Jesus sa kalungsuran o kabalangayan og nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, "Sir, jutay rabay maluwas?" Si Jesus mitubag, "Paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang musulay apan dili makasulod." Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo dito sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, "Sir, ablihi intawon ang pultahan." Mutubag siya kaninyo, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo." Unya mutubag usab kamo, "Mikaon og miinom kami uban kanimo, og nanudlo ikaw sa among lungsod." Apan mutubag siya pag-usab, "Wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan." Hilabihan unya ang inyong pagdangoy-ngoy og pagkagot sa inyong ngipon, ini kakita ninyo kang Abraham, kang Isaak ug kang Jacob ug sa tanan mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan ug gikan sa amihanan ug habagatan nga motambong sa kan-anan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ni kao. Naay kanta nga nag-ingon, "I did my best,
But I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are, back where we were before. Kamulay search on say title ato ha. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. Pagkaluoy, tawhana. Naningkamot siya saya kutos mahimo, pero wa gyapoy kwinta ang tanan. Mga igsuon, tingali diya sa romantic love, kasagaran mo otoy mahitabo. Pero dili diha kang Kristo, dili diha sa atong Ginoo. Kay sa atong mga paningkamot nga kinasing-kasing, kining tanan hatagan gayud og ganti sa Ginoo. Basta maningkamot lang yud kutob sa mahimo. Diha sa tong ebanghelyo, diha nangutana kang Hesus, "Sir, jutay rabay maluwas?" Unsa may gitubag ni Hesus? Yes or no? Wala siya motubag og yes, wa sad siya motubag og no. Igo ra sa ningon, paningkamot kamo pagsulod sa simpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay, apan dili makasulod. Paningkamot, do your best. Ayaw kabalaka sa imong mga paningkamot, kay ang Diyos na malangpod ang mag-igo. Ang pinaka-importante, naa ang effort. Ang importante, naa ang pangindahay. Ang importante, kinasing-kasing nga naa kay gibuhat at ubangan sa Ginoo. Diya sa Ebanghelyo, na ay mga wala pasudla sa pultahan. Kining pultahan mo, kining pultahan sa langit. Na ay wala pasudla. Kay nga naman, ambot kaha unsay kinaiyaan nila sa buhi pa sila sa kalibutan. Basig mga marites kining dako, no? Kanang mga sayop lang po tan-awo nila silang silingan o silang isig katao mo nang basig di wa kasud dito sa langit. Mga igsuon, wala na sila makasulod, tingali o labing siguro gyud wala sila magbuhat sa kabubuton sa Dios. Ang ilar gyud kaugalingon, kaayuhan o prinsipyo maoy ilang gibasihan. Muna kita karon nga naa dinhi sa Santos nga misa, paningkamot pagbinuotan, paningkamot pagbuhat og maayo. Kini atong Santos nga misa ato puning gihalad alang sa mga kalag, no? Misa novena ni pangandam sa umaabot nga todos por santos o alang sa mga kalag. Mga igsuon, kini nagpasabot nga kitang tanan lumalabay lamang. Inigabot sa panahon na ay madidsos langit, napoy uban dili pa malangit. Nya mo ni ipahimutang sila sa lugar nga gitawag nato purgatorio. Wasa ta kay bao, napoy uban maimpierno, no? May tagdi lang na maimpierno kanang tapad nimo intawon, no? Ayo lang sa din taon itugot maimpierno na. Mo nang paningkamot mo, do your best. Mga igsuon, kining atong pagpamisa tinuod ato ning gihalad para sa mga kalag, pero ang una gayud nga gihalaran niini kitang mga buhi. Kay uwaw kaayo pamalandungon, kusog kitang moampo aron maluwas ang mga kalag. Nyawa ta maningkamot nga maluwas ang atong kaugalingon. Amen. Palihog manindog. Ubag pagtuo, mutubag kita sa iyang pagdapit sa tanang katawhan aron makasulod sa iyang kingharian. Sa tumang pagpaubos mo sangpi kita kaniya sa pag-ingon, Ginoo, himoa kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Tanan, Ginoo, himoa kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga sakop sa balaang simbahan sa Dios, makadangat sa kasaulugan didto sa gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga gamhanan sa kanasuran, mutahod sa relihiyosong kagawasan, ug mutugot sa katawhan sa pagpamati sa pagdapit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himoa kaming mapaubsanon sa imong atubangan.
Nga seryoso natong sagupon ang atong mga katungdanang Kristohanon ug manlimbasog sa pagsulod niya ng sigpit nga pultahan nga magdala ka nato ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga sila nga nanag-antos sa balatian, sa pangisip ug sa lawas, mapailubong mudawat sa ilang krus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Nga ang mga matuohong mitaliwan na, makasulod ug abi-abihon ngadto sa gingharian sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, himuha kaming mapaubsanon sa imong atubangan. Ginoo gamahan, sa tanang katawhan, nagaampo kami uban ang pagtuo ug nagtinguha sa pagtubag sa pagdapit simong anak. Ang among buktong manunubos nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo sa sala o kanunay imong ipakita sa kaayong away sukod. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad o sakripisyo dawaton samahan makagagahom sa tanan. Dawaton untas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan alang usab sa kapuslanan sa tibuking santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kining among pagalagad maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Bisan tuod wala nimo kinahanglana ang among pagdaig. Apan ang among tinguha namo sa pagpasalamat kanimo maoy imong gasa. Ang amo nga pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon. Nagpatubo hinuon kanamo diha sa imong gugma pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa kaawit sa walay hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuan. Puno ang langit o yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kahitaasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Hosana, Hosana, sa kahintaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha si sapan, may pasalamat kanimo Amahan. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat pag-usab kanimo Amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga maatubang moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa paghigugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Ilabi na sila nga among gihandom ug gipahinungdan ini mga santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit, padaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta. Maingon sa langit, akalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Mayroon na kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, o dili mo kami itugyan sa mga pagsulay.
hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man gingharian ang gahumgang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaosab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inigsuunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngayong kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang kung umaayo ako. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan nining sakramento. O himo ang kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ni recordis peccata mia, Domini Dom veneris, judicari seculum perennium, dirigimi Domine Deus meus in conspictu tuo, viam miam Dom veneris, judicari seculum perennium. Kyrie eleison, Christi eleison, Kyrie eleison. Kyrie eleison. Amahan namo nakas langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunuan luwasa kami sa dautan. Urimus, absolvi qui somos Domine Deus, animas familiorum, turum ab omni vinculum delictorum, et in resurrectione enter sanctus, et electus resurrectati respiret, per Christum Dominum nostrum. Amen. Amen. Requiem aeternam Dominis Domini. Requiescant in pace. Amen. Anime Iorum Fidelorum Defectorum Misericordium Dei requiescat in pace. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.